Good morning pag-usaba kapuso, let's celebrate Cebuano Pride karong higayuna. Makauban nato katong talented kaayo nga Cebuano artist mga kapuso. Usa ni siya sa ni Salmot og nakadaog sab sa bag-uhay lang gipahigayon nga World Championship of the Performing Arts kun W Copa. Makapuso ato makauban siya karong buntaga si Maria Flora May Mahusay. Good morning, Flor. Good morning, sir. Good morning sa tanan. Salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Can you tell us more about your video, mo man toy entry nimo sa W Copa? Yes, sir. So katong nga entry was like the video nga basihan from elimination round to finals. Unya, murabag, we are given one shot to do a video nga mao na to siya magdala sa tanan if masulod sa finals, mao na dito siya ang basihan. So first we need to choose a song, a material, and then we need to find soundproof room para i-record, and then need siya og lights. So mo to siya ang mga advices sa amo ang regional directors para ma-achieve na siya or kanang dili siya mabati tan-awon ang video ba kay it's an international competition mango daw, so mo to siya. For the information of our viewers, unsa man ning W Copa, Flor, og giun sa man ninyo pagbuhat ani nga music video, we learn nga murag sa imo dayong trabahoan kuno ni gihimo ninyo, no? Sa ako ang edge is wala ko'y training, wala sad ko'y equipment. Thankfully, God has blessed me such a good family. Nga kauban na akong mga kauban nga sila jud ang nangita og mic stand, microphone, nya ila kong gipaborrow sa ilahang camera, unya dayon lights pod sa office pod nitubot ako na ako ang boss nga ari lang ako mag-record kay sa among balay na amang ko'y mga iro og mga motor nga mag-apil-apil. You placed second sa W Copa in what category? Unsa pa yung mga awards nga nadawat nimo, Flor? Philippines bagged the grand champion for the senior vocal, which was Miss Ashley. Unya sa amuang category, like sa senior vocal solo, ang amuang scores mag-determine sa amuang medals. So if nakapasok mi sa gold medaling nga bracket, gold medal ang madawat, but if silver, so mo siya nga silver medal ang nadawat. As to the other awards, I was chosen to be the fan favorite national costume. Tungod po to sa grabe kay nga support sa ako ang friends sa Facebook nga most of them really slept late para lang mang-invite og laing tawo to react to the national costume photo, which made me a fan favorite. And then I was also a semi-finalist. More to siya, sir. How was it like growing up, Flor? I mean, have you always joined yun mga contests or usa ni sa first baka nimo nga major contest gyud nga giapilan? Kanang since I was in the 4th grade man siguro to, sir, elementary, sige kog apil-apil og mga amateur singing contests. Pero naa jud ang kanang murag hesitant kay ko mo join og mga dagko ang contest like kanang sa television kanang shows kay feel na ko kulang jud ko sa training, and I feel like if mo dasdas jud ko ana nga field, feel na ko kay mura kog nisong og gubat nga walay bala. Mao nga mostly sa mga competitions akong nasalihan kay kuan lang, barangayan niya, dayon na sa school niya. Katong before sa World Championships kay ako ang na apilan nga dako-dako kay katong sa CESAFI pag first year college. Kuan, Flor, karon nga murag makayuan ka na mo og sample sa imong kanta nga mahalad sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me. Across the street, I have a dream. Pagkanindot sa mensahe sa imong awit, Flor, final message lang sa atong mga kaigsuonan, mga kapuso nato nagtan-aw karong buntaga. To everyone, I know that our dreams are not hard to reach. Kay wala man joy sayon nga paagi sa pagkabot sa pangandoy. Pero I hope
that you stick to your dream, and no matter what, you need to pursue it. Maski unsa kalisod, failure is okay, and it's kakambal mo gyud na siya sa success. Wow, thank you so much. Congratulations kanimo, Maria Flor Thank you. Mahusay. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Flor.